kini ng iglesia mahigala grabe yung membro nini. ini o grabe po ni mahigala ka hugawan ka iglesia o kini ang iglesia mahigala na clip ni siya siya tinuod og tinukod ni Kristo kung inyong tan-aw mahigala sa balaang sulat diya sa Santiago Uno Bay City. ang ang matuod niya relihiyon walay buling walay walay buling og natabang sa mga ilo, og nalikay sa kalayan sa kalibutan kung inyong tan-aw mahigala sobra po ni sa sa kalibutan kay gugma ang kalibutan ini nga matud pa sa 1 Juan 2:15 pa sa city, ay gugma ang kalibutan o kini mahigala ng iglesia kay abusaran sa ini ang grasya sa Dios naa sa pagsugal sa paginom sa kahilayan ng uban pa diri na to makita mo higala nga kini nga iglesia hugawan, no og ang mga pit defender ani may kisunan mga baka kun usab mo ni mga kaisunan nga delikado ka yon angko ni mahigala lang silang matuod apan mga hugawan at ubangan sa Dios mga sugarol uguban pa may pamagilo mo ako pa rin yung manggawas mo diha kay sumala pa sa pinadayag 18 1 sa 4 ipagawas kamo sa Ginoo o kini nga iglesia mao ni ang katumanan sa pinadayag 18 nga gamhanang Babilonya o spiritual Babylon ang iya mga doktrina niini wala sa Biblia mga igsuon ang atong uh, mga amigo nga mga dili katoliko ang paistoryahon ni Momoragyo kinsang tawag ini mga tarunga normal ra magudpod na mag sa ilaha nga uh, magkaingon sila uh, wa sila yung gitawag og mga badlungon tungod kay ang ilahang gitawag og pundok maguwang ra sa gitawag og panagsa mo nga magsigi salag panaw sa simbahan katolika tungod kay anakit -an lang nila kanto lamang tawag in nagbuhat og uh, mga daotan nga mga katoliko kay sumala pa niya isa hugawan do ni nga klase nga gitawag og iglesia mura pug kinsa silang pagkahinluah kung baga at the same time ang iglesia ang gitukod sa tong Ginoong si Kristo di rin ang mamahitabo nga mamahimo siyang hugawan nga naman si Kristo gud ang founder si Kristo gud ang magtutukod kanang mga iglesia nga tawo ray gatukod mo ni klarong hugawan nga naman kay wa mahinlo nila walay limpyo nila. Nga naman kay tao ragod ang nagtukod, di man makabahatod og tawag ining kaluwasan. Pero kay ning iglesia ang gitukod sa Ginoo nga Kristo, bisan pag ang iyang mga membro mga dautan, bisan pag ang iyang mga membro nagpunay sa paghimo sa mga dautan mga binuhat unya moabot ang panahon nga muduol sila kang Kristo, ina ang ni Kristo ang iyang grasya, makabaton sila pagkaputi sa ilang kalag o makabaton sila gitawag o kaluwasan. Buti pa sa bot, kung nakasasulod sa iglesia ang gitong kod na ginong su Kristo, ang mahitabo ni Ana is ang agtsansa nga mahiat at mahi at ka sa gitaw o kaluwasan. Ngano man, kaya naaman ang grasya din he. Naaman ang kaluwasan dinhi ni ining maong simbahan at tungod kay ang Kristo mismo, gimbutan niya nga ang tanang tao na mapasakop niini ining mamaluwas, basta tumanon ang iyong gisultib, iyang gitudlo, ilabi na dawaton ang iyang gitawag og kamatayon, pinaagi ni Anang Maong gitawag og mga sakramento. Ikaduha nga gitawag o gapunto, ang pagbuhat o maayo og daotan, choice na sa tao. Why si bisang kinsang makadikta ni anak nga mga tao sa usa ka tawo nga muhimo og maayo og muhimo og daotan. Ang simbahan na gitukod na ganyan ng igo lang siyang muhatag og information nga mao ni maayo, mao gitawag og daotan. Depende na, na sa tao na mabuhat siya maayo, umubuhat siya dotan, or musunod ba siya sa kabubuton sa gino, or musupak ba siya sa kabubuton sa Diyos. Parang bang si Adan o si Eva, di ba? Kung ato ang basahon ang balaang kasulatan, ilabi na sa libro, sa unang libro sa balaang kasulatan nga mo ang Henesis. Gisugo ba sa gino o si Adan o si Eva na magpakasala mo? Wala. Pero nga nakasala man siya natungod kay gipili nila nga makasala sila. Mopo ni mga sakop sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. May pari, way obispo, walay sa tuba pang nagsugo, nga halak, paghimo mo gitawag uga, sala. Hinunua, tungod nan na may muhimo o mga sala, tungod kay choice nila, gipili nila, nga mohimo sila, gitawag og sala. And at the same time, di na sa kalibot, ano, may tao nga muingon nga wala sila sala. E kung sila nga wala sila sala, ilang giilad ang ilang ugalingon, o wala kanila ang kamaturan. Ang nindot lang, kung nakasasulod sa iglesia gitugod ni Kristo, tungod kay Taadyo kaya dakong chance ang maluwas kay kung makasala ka, mawatan ka grasya, dali raman ang panahon nga mo adto ka kang Kristo, dawato ni mo ang iyang gitaw o grasya, pinaagyo sa gitaw o mga sakramento. Unlike sa inyo, nga mga nang sulpot lang ni Abtong ikadisesas kasiglo hangtod sa ka siglo, -siglo sige mo ingon nga, nagbago na mo, mga tarong na mo, mga klase nga mga tao, pero asa mo mo mga grasya? Sa si inyong pastoy nga mga chismoso? Sa si inyong mga founder nga mooy muluwas sa inyo kay diyam mo nagpasakop nila <laughs> medisgrasya yun na ang inyong kalag ubi amomutok nila ingon pa niya sabi ingon pa niya nga kidirong simbahan na grabe dog tawag ining mga miyembro na man kay sumala sa balaang kasulatan ang miyembro sa ang gitukod sa Dios o sa community na iya sa Dios dili yun na maihap so manong simbahan katolikada gano itandi sa inyo ha na naman tungod kay simbang katolika, gitagaan, magkira sa sigino ang uh, mga kuha o tao, mga convert o tao para ibalik ang Kristo. Eh, sa inyo, magulang raman mo sa tawag, ining uh, panagsa. sa <laughs> so, muna, magsigi magbagulbol niya, mga takyong mo simbang katulik para makapangilad mo o katolik, kung maato sa inyong pundok, makabig ninyo. Kado ha? Hingon pa niya nga, kaya simbahan na, grabe daw ang uh, tawag, ining uh, kahugawan, tungod kay daghan daw kay mga katolikong nga uh, gitawag ug makasasala. So nahulog nga nahugaw ang simbahan katulad katungod sa iyang mga membro. Kung ingon ana nga to ang prinsipyo, so sa diha nakasala si Adan og si Eva, nga to sa Dios, so sala to sa Dios tungod kay nakasala sa si nag si Eva. Sa si Judas naghudas kan Kristo, so sala to ni Kristo. Kay naghudas si Judas dito kang Kristo. Binalingag na atlas klase uh, pagsabot. Again ha, ang pagkamatarong ang pagkasantos gitundo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana na arana sa mga Katoliko ug iyahan ang tumanon kay again ang pagbuhat ug maayo ug pagbuhat sa daotan choice sa tao kay naatay will natay ko galyong kabubuton nga data dapat ato ang bansa yon ug tawag anang uh, gamito nato sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo kung di ka mo sunod oh, ikaw nagpili si mong kagali mo nga gitawag og maimperno ka pero nungka nga ang gibuhat nga daotan sa mga miyembro magkaapekto sa pagkahinlo sa gitawag iglesia ang gitukod sa tuang ginong sa Kristo. Madaghan magmagadautan ang naa sa sulod simbahan katolika, dili na magka-apekto sa pagkaputli sa iglesia ang gitukod ni Kristo. Ganun man, lawas ko ni Kristo. Ang sa inyo, bisan pag mo ang mo magkapila mo tawag ining matarong, bisan pag mo mga santos na mong dagko, kumo kay gitukod mo og tawag ining tao, hugaw, pumusta ng hugaw, kanang inyong mga kalag, ang kolor ni ana, ngit-ngit pamusalkitran. alkitran. Nga naman kay nagpasakot man mo sa pundok na gitukod ng tao. Dili gitukod ng tao ng kining Diyos. E Ngayon pa niya, uh, tawag ining nangangkun daw ang mga katoliko nga muudani ang iyang gitukod ni Kristo. Actually, di mo may pareha sa inyo nga mangangkun ng way prueba. Ang simbang katolika, basta musulti na agyo na gitawag ang prueba. Kung ang prueba niya na, ang balaang kasulatan kasi responsable ng pagkawas niya na, and at the same time, ang kasaysayan po mismo nagsulti, na kinimo ang iglesia ha, iya, ang Yesu Kristo ingon pud niya Salmo 1:27 ang relihiyon daw gitawag putli yes tinuod na og na iglesia katolika apostolika romana bisan pag naayahang mga miyembro nga makasala hinlo siya na naman, kay gitukod man siya ni Ginoong si siya ang soul sa pagkahinlo O siya ang naay function nga muhinlo ni atong mga miyembro sa simbahan katolika nga naghimog daotan o nya ni balik ni tuman sa kabuton sa Dios ano man na gitawag og mga sakramento isa e inyo na may mga sakramento wala. Sismis lang sa inyong pastoy mo na kung inyong pastoy may impyerno, sunod po mo niya. Mo niya kung gingon na ka inyong kalag sa tubangan sa Diyos, sa mata sa Diyos, ngit-ngit pa na Alkitran. Ikotlo niyang ang Salmo 1.27, ingon pa niya, ang tinood na nga sa mga iyo, nagkatabang sa tawag ining mga nanginahanglan. Tinuod ka na. Mabito ang simbahan katolika, santegla siya katolika, apostolika romana, sa timbuong Kalibutan siya ang pinaka na ay pinakadako ng institusyon sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Mabito na atay karitas, di ba? Oh, every time ang mga tao nanginahanglan o physical natabang, yun, na nga tabang, yon, so, matabang niya ang iglesia katolika sa walay pag-advertise uh, pag uh, uh, kung baga. ingon pa niya. Salmo 117, dapat mulikay daw sa tawag ining uh, kalibutan ng uh, mga kahilayan o kalibutan ng uh, kahimtang mo mu man nagitudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana mo mga santos San Antonio de Padua San Ignacio de Loyola San uh, Santa Catarina si uh, tawag ining uh, San Lorenzo Ruiz San Pedro Calungsod daghang mga santos ano man kay mo mu nagitudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana og choice nila nga musunod ni anang maong buhata ano man kay makalangit man kung na kami na aming kitawag mga sumbanan, kamo, narinalangit na sa inyo. Isa ka ng inyo ang tawag ka founder. Impyerno na naging siguro na. nga <laughs> pagkaman, manghambog mo nga mga tarong mo. Dili ganyan ka na inyong pundok. Ano man, kaya kanang inyong pundok, wa panay agi. Kung baga. ngon mga paniya, gihigugma daw sa ko ang kalibutan, kinsa pinagsultini mo, chismis inyong gitawag upastoy. Ang may tag-katoliko, refer na sa iglesia ang gitukod sa tuwang ginong sa si Kristo. So, ang simbahan katolika din na pwede may mas kalibutan, hinunua, kaya naaman siya din sa si kalibutan, iyang tudluan ang mga tao sa pag pagkamatarong, pero ang mga tao, mga God, o, na muna kong iingundan na choice sa tao nga muhi mo, kung maayog, muhi mo o muso, dobas ka, wabuton sa Diyos, mudili. Pero sa tinood lang, kung i-compare ni mo ang uh, tawag ining uh, numbers, o atong tanahon, ang ratio, sa mga katolikong tarong o sa mga katolikong yabag, mas taghan pang katolikong tarong. Nga kung nagkakutan, ako muna sa prisuhan, nga naada sa prisuhan, pira muna na kapursinto. Mga katolikong na priso dito. O, oh, pira mo na sila kapursinto. Itandi nimo mo sa mga tao na sa gawas nga nag-exercise sa ilang freedom, nga naa sa gawas nga kahimu nakahimo o tawag inong salabat o sa gitawag o balaod. Out of 89 million katolik, siguro naaray mga 2%. Subot so, pa, subot, mas taghan pang katolikong tarong. Na kung di patarong ang mga katuligaw, ipang sipa ng moderis Pilipinas. Kaya majority ba yung mga katuligaw ng Pilipinas, pero di ingonan ang mga katoliko Kama maganit sa gigi pangatake, kama maganit sa tira sa pagtuwang sigla sa katuligaw, pero usitubag si sa mga katuligaw, musmay lang ang mga katoliko pero karon di na na pwede, kaya na na may tubag ng mga katoliko against sa inyo mga pagpangatake o sa inyo hanggit tawag o pagpamakat. So, mauna, mauna ang tawag ining So, kung kalibutan, wani mga santos sa simbang katulika kung ang kalibutan may gihigugma sa simbahan katolika. Again, again, dili pwede nga mingong ka nga ang simbahan katolika gihigugma ang kalibutan niya pagkahuman detached sa kan Kristo. Di na pwede nga naman kasi Kristo ng Iglesia dili og dili yud na gitawag og magbuwag. Ingon pa niya, kama mga defensor, mga, mga bakakon mo, may pagtawag ini nga mahawa mo din na. Bakakon, sa imong huna-huna, nga naman kini makakaangay sa among gipang sa among gipang hatag ng mga ebidensya, nga naman kay ikaw, o gang imong muna na apil lang imong mga kauban gibutahan man sa hari aning kalibutana. Walang bisag, kung sa wano maghatag sa kamatuuran ninyo, pa mo kalainan sa baboy o sa iro. Nga naman kay, wala mo kaila kung si balaan ng butang, kung si, mga santos ng mga pagtulungan, nga naman, kanang inyong pundok, gitukod ng mga taong iro anong iro man o tawag ining baboy wa makaila ko si balaan nga mga butang kung si dili balaan nga butang kung si Santos ka pagtuod kung si dili Santos ka pagtuod kay inyong nako na ang Santos kay kabasa lang tumog Biblia Santos ta mo pagkayabaga bagid ninyo ingon e pa niya ang iglesia katolika apostolika romana mauna tungwan, kwan mauna tong uh, tawag ining katumanan sa spiritual babylon sa revelation chapter chapter 18 oy bantay-bantay kaya kung mabasa ka ng Rosa Balang Kasutan, bawal ang personal opinion. o kanang giingon yung spiritual Babylon. Wa na, sa Biblia. Imbento na sa si inyong pastor para atakihon lang ang Iglesia Katolika. Kanang gitawag o Babylon nga naa sa Revelation chapter 18 refer na sa Roman Empire. Dili na refer sa Roman Katoliko. Walang ayaw mo si pagkatunan ng chismis kay mga empire lagi mo ana lagi. Mga impyerno mo, anak. Ingon pa niya, ang tunbo sa si Katolika, wala daw kung sa Biblia. O niya, asap asa po sa Biblia daw, kapitulog versikulo, nga nanudulo ang mga apostol, pag ka, dapat nakasulat sa Biblia. Di mo ka makabasa, anak. Subot ba din ipasabot ka mo mismo? Nga maingon mo nga dapat mabasa sa Biblia ang ipang tundlo, niya ang inyong ipang po sa Biblia? <laughs> Mura mong iro. Inyo na gisok ka, inyo pagyong kaon kaunang pagbalik, in inyo ang gitawag o sinuka. Why pagtulunan si Kristo, Huwag ang iyang mga apostol kapag dili babasa, dili tinuod. Huwag po din mo si Kristo na dapat magtulog, dapat biblikal, wala. Nga naman kayo, for the first 300 years sa kinabuhi sa iglesia ng gitukod ni Kristo, nagwali sila ng way bit-bit nga Biblia. Kamo, nag-exist man mo, na nga naanay Biblia, dawat limpyo lang man mo, mo na may magdapat kayo, kay kimura na inyong naagtan. Unlike sa Iglesia Katolika, Apostolika mana na ang kinabuhi ni Kristo, ang kinabuhi sa mga apostol, na experience ni ining maong Iglesia mo, beto na anang Biblia. Gitipigan na sa si Iglesia Katolika kaya gusto na i-preserve ang kinabuhi. Ang ilang experience sa kinabuhi ni Kristo, kinabuhi sa mga apostol, na gitulo orally. Na naman late naman kaayo man nakasulat. na nakasulat. Kung napumingon mo nga, pahawaon mo din ninyo, ni ining maong uh, gitawag o ga Iglesia ha, Ayom iangin ang inyong kabuang. Ayaw mo iangin ang inyong tinguha ninyo nga maimpirno. Kung biya mo ng simbahan lang, pagsulo mo. Nga naman, kaya ang gisulti sa balaang kasulatan, 1 John 2, verse 18, uh, verse 18 to 19, ang nibiya ni ining mong simbahan na sumala pa na sa mga antikristo. Bantay-bantay, kaya sigurado yun ka, kanilang imong kalag, uban sa imong mga kauban, mga matay mo, so to'y yun na sa impyerno, kusog pa na sa rakit, ay sangit-sakit.